Welcome to Perouse, Sydney. Ayan, may eroplano na naman. Nagduha-duha. Ayan guys. Hello, welcome. Let's go to that island there. Let's go. Ayan. Welcome to Botany. Perouse. Di ay ni siya. Perouse. Perouse. Ayan. Punta tayo doon. Yung maliit na island. Mayroon po naka-boots ta, mami, no? Yeah. Ayan, punta tayo doon. Merong nangingisda. Namingwit. Yeah, the nice rock, yeah. Nindot yung rock formation ba? Diba? Memory. Sige, punta na tayo sa isla. Maganda magpunta dito during weekdays kasi walang tao. Kung weekends, daming tao. Ayan. Lalabs, tanawa lalabs. Diba, dili na pud mi pabukid kay padagat na mo pud mi ni mami ron. Padagat ni ron. Mami, dili na pud ta pabukid kay padagat na pud ta. Magpadagat na pud ta, dili na pud pabukid. Yes. Ayan, oh. Tanawa ra gud ng rock. Ala. Hala, mami, oh, tanawa, mami. Ay. Ay, kahumot sa dagat. Hala, kahumot sa dagat. I love the sea breeze. Very relaxing yun kaayo, guys, no? Namiss ko na talaga yung dagat. Ayan. Yan ang isla. Ay, kanindot sa sea breeze. Uy, kahumot sa dagat dyan. Ayan, nandito na tayo sa... Punta tayo sa bridge. Saan nga bridge? Kamay. Hala, Kamay. Kamay kuno mami nga bridge. Kamay Bridge. Kamay Botany Bay National Park. Bear Island. Walang drone, oh. Not allowed drone dito, guys. Not allowed drone. Sige, punta na tayo sa bridge, B. Merong sailing boat. Tamis na lalabs. Tamis good lalabs kay Kamay man. Tanawar ako ng mga bato-bato lalabs.
Where a life unsa daw na tanawan ni lalabs o pangpang. Lalabs pangpang. Ikaw ra magid isa diha lalabs. So ikaw ra akong kaistorya diha. Tanawa. Pangpang. Wear a life jacket when rock fishing. Oh, sige. Ayan, ay pagat-pat-pat. Hala, mami, unsay na adiri me? Sa ilalim? Hala, madalin asta me? Adiri me, oh, pwede. Ay, di man pwede. Basig maku ano niya ta? Dalinas ba? You can go here if you like, but Hala, ikaw una ko no. the way we wearing it, I think it's too dangerous. Yeah. Later we go to other side over there. Pwede? Yes. Oh, sige, sige. Go there. Because the way we wear today is not sun shoe. It's not suitable. Not suitable na high heel. Pa-high heel. Look at the people. Ay, mami, oh, niliki. Niliki, oh. Nawa. Liki. Nanay buho-buho. Buslot-buslot. Ah, normal na siya? That's normal. Halay, kalalo man di ay ani, mami. That's the water, ano. That's, Pwede maliguan diri, no? yes, beautiful. You know what? Swim, beautiful. Beautiful place to swim. Agay, nahulog ang akong bag. Nana po aeroplano. Pulting sa baana. Mga tao diri guys, putos. Putos. Ay, tanawa. Malalabs. Tanawa ra ng bato lalabs. Tugnawa jud, uy. My God. Tugnawa jud. As in, grabe. No? Nice. Ayan. Sige, punta na tayo sa island. Sa Pikas lalabs, mao nang Port Botany. Katong gilabya namo ganiha. Kanang naa diha ang mga cargo ship. Padulong overseas. Ayan, diyan tayo nanggaling. Pasensya na sa Tagalog kay perting gahiya jud. Ayan. Ayan. Hoy, tumawa. Hoy, Ginoo. Agay, sorry. Ayan. Ay, isa man to. Kalami, salom. Lagi nindot isalom diri lalabs. Tugnaw man isalom. Naabayay magkuan diri. Naay dive. Nag-diving. Hello. Good day from Sydney. I'm in Kamay National Park in Perouse. Yan ang island, fortification island yan. Dito sa Perouse, Sydney. Ala, ang balod. Na-miss na nako ang sound sa balod. Oh. Na-miss na nako lalabs ang tingog. Ang tingog ba sa balod ba? Ayan, na-miss na nako na. Lagi mo ok jud lalabs, ni ok na gani. Ni ok na. Ay, Ginoo ko, Lord. Hala, narang balod. Very peaceful. Nice kay ngano.
Wala kay tao ba? Very peaceful, dili busy. Ayan, oh. May baruto. Mapuerting paspasa. Ayan. Ang ako ang kamot lalabs kay di na ko ma-feel. Puerti na gyud ka frozen. Frozen na gyud. Sorry guys, akong kaistorya si Lalabs, Mama Pat Channel, akong kaistorya sa akong live. Ay, to anas mami sa ubos. I'm coming. Lalabs, ato ta sa ubos. Ayan, alay, kanindot, alay, tanawa guys. Ayan. Ay, mag-take sa akong picture.